palang daan nakita og nasinati gyud nako nga buhi gyud ang Dios nga nakigsulti ka nako, nakigstorya nako nga naa gyud siya. Nganong makain ko nga buhi siya, ngano man nahimo gyud nga katong butang imposible alang nako nga magbago bisan sa ako mga kaubanan sa una. Makaingon jud sila nga imposible na gyud ang kabag-uhan, pero nakaingon jud ko nga buhi gyud ang Ginoo kay makahimo gyud siya pag-usab sa imong kinabuhi kung tugutan lang gyud nimo siya. So ana pa lang daan kita nako nga ang milagro sa Ginoo ngani sa ako ang kinabuhi. Praise God. So karon Pastora Kat, nilabay namang gyud ang pinakadool katong last year ni. Kung sa may mga sitwasyon sa mga kinabuhi ato nga moment nga makaingon jud ka nga ang Dios gyud buhi sa kinabuhi. Makuan ko no kay daghan yung mga experiences nga ako nga nagpadayag gyud ang Ginoo nga buhi gyud siya. Kay sa mula di sa akong first walk na ko, it was not perfect, it was not smooth, naagoy mga failures, mga inana, pero kana bang how many times man ko naka-encounter ko kana bang hapit na sa kana bang death. Yeah, so every time nga mag-face ko ni ana kana agyong naagid siya nga magpadayag na I am alive, I am there. Sa panahon nga magbalakian ko, sa panahon nga kanang mag-agi ko kana nang halos kana na bang point of death. So sunod ko gamay. So wala din nagpasabot yung Kristohano na ka dili na ka maka-experience og balatian. No? So naagyon maka-experience og balatian diyan. Yeah. So ta exempted mo agi gid ta anak balatian, problema or unsa pa na nga mga challenges nga makapahagit gid sa imong pagtuo. Pero usa lagi kabutang ang akong nakita gyud nga kumusangkit ka sa Ginoo, tawag ka sa Ginoo, naagid siya kanunay. Right there and then naagid siya nga mo-appear, mo-padayag sa iyang pagka-Dios. Sa imo sa akong kinabuhi, makuan gyud ako na ma-testify gyud ako na nabuhi gyud ang Dios. Especially recently karon lang yung mga ani lang nga bulan gyud buhi gyud labas gyud kayo ni tungod kay iyon ko nga Ginoo gusto ka na ako ma-experience every day sa akong life aron nga because I live to testify. I live to proclaim mo gyud na nga ako ang makita gyud na ako nga tawag ni Lord sa ako whether kung mangi ko nagpastor og unsa, pero I will really declare unsa iyang gibuhat sa ako ang kinabuhi. So recently lang ani lang gyud nga ani nga month dako jud kay hagit sa akong kinabuhi ang niabot mga butang gyud nga kahibulungan imposible kanang makaingon jud alang sa tao, makaingon jud siguro nga kanang imposible na kaayo kuyaw kana bitong mag-agi ka og kahadlok inana nga sitwasyon. Pero anang mga tayma mga igsuon nakaingon jud ko nga ang Ginoo naagit siya kay man ani ang senaryo. Dunay usa ka batan-on nga among gi-invite nga maapil sa kaapil siya, pero kanila ginang kaaway maningkamot ba nga naagid siya buhaton nga aron nang babagan ang trabaho, ang bulaton sa Ginoo. So ang nahitabo pag human og sa camp nagplano mi nga magtapok unya sadly ang kaaway nangita gid siya pamaagi sa dihang nagunahuna mi nga unsa lagi kanang mamutong mi. Pero ang nahitabo is ang katong batan-on kay siya man ang kana pong ni volunteer siya nga siya ang katkat grasya sa Ginoo ang katong maong bata gyud nahagbong siya sa lubi nga perting taasa kaayo atong tayma nga pag report sa kuha nga munang paghitabo suddenly gyud ang kanang fear ning kwan gyud ang fear sa kuha nga unsay mga possibilities nga mahitabo. Pero despite ato nga naay fear nga murag nagpalibot sa ako ang emosyon,
naagyod ang gamay tingog mayong nga musalig ko sa Ginoo. Saligan na ako ang Ginoo bisan tuod aning makahadlok nga sitwasyon. Ug salamat sa Ginoo bisan atong nga panahona nakita nako gyud ang kamot sa Ginoo. Ningon jud ko usag jud sa compare ningon jud ko nga Lord labani ko. Lord labani mi, tabangi ko Ginoo, dungga. Mong gid ako Lord, hear my cry, hear my prayer. Ug atong tay magita-kita jud sa Ginoo kay nganuman ang maong bata pag adto sa ospital usag gyud kada kong buhat gyud trabaho gyud sa Ginoo kay nganuman ang maong bata dili gyud ingon kaayo nga dako ang damage sa iyang spinal cord. Ato samtang nagpadayon mi sa pag-ampo kauban, salamat sa Ginoo kay naagyud mo atong antayma kanang gipahilo na sa Ginoo ang tanan ba. Samtang nagpadayon sa mga pag-ampo, nakita din nako ang iyang pagpamuhat. From kaning sitwasyon nga na ay first kanang sulti sa doktor na ay crack ang iyang spine. Pero ningon jud ko nga Lord kanang kung ikaw nagsalba, nagluwas anang bata sa atong critical nga moment, Lord, even kana nga report Ginoo, you can turn it into good. So samtang nagpadayon sa pag-ampo, salamat sa Ginoo, doon na po'y gi-connect ang Ginoo nga tao nga mo tabang sa amuapod nga panginahanglanon. So atong tayma grabe gyud gipahilo na sa Ginoo nga ako akong bana kanang gigiyahan pud sa Ginoo niya naaman siya nakita pud nga kanang vlogger nga mag-adjust og kanang spine. Pagkahuman og kagawas atong maong bata usa ka semana paggawas na gikan sa ospital, imo kuya iya yung i-approach to si Mr. Adjust kung unsay pwedeng buhaton. Ug salamat kay dako gyud kay pabor sa Ginoo kay nakahimo mi pag-adto didto o niya sa iyang assessment niya siya mismo pod nahibulong, siya mismo pod na amaze nga giunsa to paunsa to nga ngano ang bata inaana ra ang iyang natamo out of that kada bang danger. So atong time kanang iya lang gi-adjust gamay unya ingon siya nga adto pagpa-x-ray og balik unya tan-awa ko unsa ang resulta. O grabe gyud ka maayo ang Ginoo kaysa dihang paglantaw namo sa x-ray dako jud kay kalay-inan gikan sa first x-ray nga naay crack ug hangtod sa ikaduha nga x-ray nipadayag gyud siya nga walay crack. Hallelujah. Unya kanang grabe gyud ang gibuhat sa Ginoo tungod kay ingon siya kanang siya pud mismo nahibulong nga inatura ang natamo sa bata nga first client niya nga kwan kuno nga inana kahabog nga gihagbungan niya inato lang. So moto nga kanang siya pud mismo salamat pud sa Ginoo kay gi-arrange na ang tanan tungod kay siya pud mismo ang nag-offer na nga muana mi anang adapit kay iyang i-treat ang maong bata for free. Grabe gid pagkamaayo sa Ginoo. Thank you Lord. For free unya dito iyang gi-align, gi-adjust niya. Salamat sa Ginoo ang maong bata makahimo na paglakaw, gani gipatestingan nga mag-jogging, hangtod sa niadto sila sa gym, gipaaswat na. So kung maglantaw ko sa maong bata nga nakahimo pagliho out of that kana bang impossibility Kita abog kay tino. gani kanang kwan jud kayo ba out of that situation from looking sa recent niya nga makalihok siya kana pa lang daan makaingon jud ko nga buhi gyud ang Ginoo. Buhi gyud ug gamhanan gyud ang Ginoo nga kana gyud moy labas nako nga pasinatian mahitungod sa pagkagamhanan o kana bang buhi gyud ang Dios sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi gipadayag gyud nga bisan tud og dili maayo ang giplano sa kaaway sa yawa alang atong maong batan-on pero ang Ginoo is able gyud to turn all those situation into good. Aron nga mapasidunggan ang ngalan sa Ginoo, and that is why unang niako po because I live to declare what the Lord has done not just in me but ang mga paghitabo nga gipakita sa Ginoo aron nga ako pod mas malig-on, mas modasig, mas mupadayon gyud sa pagpangalagad kay ang imo nga akong Ginoo, ang imong Ginoo nga imong gialagaran. Buhi siya, nagapabilin siya kaniadto karon ug hangtod sa umalabot wala gyud siya pagkausab. Hallelujah. So muna nga anak ka maayo atong buhi nga Dios. Unang pagpangiyok niya kaniadto hangtod karon wala gyud pagkausab. Wala gyud pagkausab nga igsoon mo na nga
kani nga plataporma, kani nga programa, wala gyud lain nga motibo kundi pagpadayag gyud sa Dios sa iyang gahom, sa iyang gugma o sa tanan nga bahin nga gusto niyang ipadayag ngana kaninyo nga magtutuo pod. Ug ilabi na pod sa uban nga wala pa diha sa Dios, karon ang panahon nga sinatian ninyo ang Dios. Ang gusto lang gyud nato nga sination siya na may mga kahadlok na i-instill ang kaaway sa inwa, na may mga sitwasyon nga hadlok gyud pero hinumdumi sa kanunay nga ang atong Dios nga gialagaran kayang kuhaon ka anak na sitwasyon, anak pod nga sitwasyon ipadayag niya ang iyang gahom sa imong kinabuhi sa panahon nga pagpabilin kang musalig diya kaniya. Kipod, ikinahanglan magpabilin ta sa gugma nato diha sa Dios. Kung magpabilin ta diha sa iyang gugma nga rika nato aron makalahutay ta ni ini nga lakaw. Muna, ayaw pa ulipon sa kahadlok. Hallelujah, ayaw pa ulipon sa kahadlok. Kaya wala tagitagaan og espiritu aron magmahadlokon kita. Apan gitagaan ta sa Dios ug balang espiritu nga aron ni ini nga lakaw makapadayon ta kay ang gahom sa Ginoo muni kanunay magtabang nato ni ini nga lakaw. Ug ang iyang pamaagi mo'y kanunay gyud magauban nga ri kanato. So salamat kayo sa pagpaminaw. Salamat kay Pastor Kat sa higayon nga magihatag ani aron makahatag tang kalig-on nato sa uban. God bless to everyone. God be the glory. God be all the glory and see you sa sunod nga video. Peace. Thank you, Jesus. Tayo ka, patuloy.